Hi guys, nakadress ako ang parokya. Siya init. May dapat ana din. Hi guys. Asa te? Magwar. Dito sa likod na? May dumpang kamahal, salamat kaayo sa imong paghatag ka namo kinabuhi o sa imong pagtigog ka namo karong adlaw dinhi sa among pagbansay sa among mga alawiton alang sa pagsimba o pagkay kanimo ug maapuhon. Nagahangyo kami kanimo nga imo kaming panalanginan ang pagkasaksa nga niya karon dinhi panalangin usab ang among mga minahal nga among gibiyaan nga ato sa among pagkasaksa sa panimalay. Ipalayo kami sa tanang matatalagman sa among pagbiyahe aron makabalik o makaabot kami sa among destinasyon nga luwas o kalayo sa mga katalagman. Pinaagi ni Kristo ang Ginoo. Amen. Magimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoong Dios ana kanimo, bulahan ka sa mabait ka na bulahan sa bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, sa Diyos sa ngalan sa Ama at sa Santo. Amen. Aming mga makasasala, nagalakad ko sa kinaulimunan, nagkakaluya sa kadalanan, nakaantos sa kasakitan, nagkakagit ang
na to ha. Ang Diyos, uliin ang kumampiunan. Ito sa ang iyong Diyos. Wanto dinhi upan ni Kristo. Kita kita sa bukang Gusto siya kumandong higong maon higong maon sa higong maon sa nato ang atong isip balik. Okay, nakita na ako, nakita. Mayo din ako yung ginatanaw dali kay masakpan ka mo dali na kayo, okay? Dinhi uban ni Kristo kita na nagkatilo tinawag kita sa bukang Diyos no siya higong maon usap nato ang atong isip kayo. Okay, one time dali, balik. Kauna daw sabo. Guma ang Diyos o diin ng gumang iunay. Mga istorya ka, ibalik-balik ka sa mga pari o istorya, pero dito na, kahinumdum mo ba? Nada ko'y pari o orator, kanang orator, mara kayo nabubasa, no? Nga mo na ito ilang ibasa daw itong salmo. Nga, ang orator, pagbasa sa salmo, timpik ay pagkabasa perfect, pagka-pronounce perfect. Hindi para sa ubang atong mga lectors na magkamali-mali usahan. Siya perfect. Pagkahuman niya basa, tindog ang tanang tao na bakpak. Bakbakit. Si Father na sunod nagbasa. Diba mo, pagkahuman nagbasa, wadyo na bakpak. Pero, ang mga tao, nahinad sila. Wala na makpak, pero ang mga tao naghilak na naman. Kung sabay kalainan. Moto ang silingon. Kibalon tang senagan. O senagan sa po din. Ang orator, he knows the psalm, but Father knows the shepherd. Nanay dako kay kalainan. Kaibalo ka sa kanta, pero kita na kaibalo kung kinsa atong ikantahan. Ay bisan kinsa nga mabuhi sa kaugalingon lamang. Walay bisan kinsa nga mamatay sa kaugalingon lamang. Kitang tanan dunay tono bago sa usa-usa. Di ang tanan giniusa sa Diyos. Kita tanan. Mau ba na? Dito mo siya? Ha? Pada itu. Pero ang tama dyan ang mali. Kitang tanan. O ya, pero tama dito. Sa Cebuano, magunato lahat dito, no? Kitang. Okay? Kitang. O ito na akong mga reader usahay na dapit. Sa kulbutan. Dapit. Hindi ba na dapit sa kulbutan? Dapit sa kulbutan. Yes,
silog kadungog anan kung tayo nila ako, takpunan ako na sila. Okay? Kitang, ano na ako, isipuan ko naman ta. Tantangan dunay ko lumago sa... Pero kahit pala pa nga akong giusap ha, kay ito na nato nga dili man ta ano ko, i-adapt na to ang puno. So, kaya pala nga ako nang adaptation. Tantangan dunay ko lumago sa usahay.